Sarap ng babuya, manhaa. At ikiyaw pa ikaong ikan ngayon pasaw. Pilusit rin sa bagabi eh. Tawagan ako itong buyer usa. Hello sir, mayong orto diha sir. Dala ko'y baboy balagya sir kay apikan ko sir. Ay, napilok na kasashoot rin sa pilde ko. Huwag sa kalibo. Di totoo yan. Oh, dali sir, padung diri sir kay labang wapay lang buyer. Aro ding buyer ng tawagan. Baboy pa na kayo abot ng buyer oy. Banggoton na kay ko. Huwag may kwarta kapag bugas. Ang tawagan dito ng buyer be, kay labang kwartahan to. Kaya ito service. Hello, sir. Oh, lagi sir, dako baboy baligya sir. Kay kwarta lagi sir ang gamit ron sir, kaya ko'y bugas, na ko'y pasaw ang baboy usa. Oh, paabot ko sir ha. Sige. Matay dugan mga bayar ng itawagan eh. Hasar mga tahanan eh. Gutom mo kay ko. Oh, wag rin sudo. Sino kayo mo? Tawag ko sa kabayan itong katulog itong pilam. Hello, sir. Oh, may order sir. Oh, hello sir. Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki! Na ako'y baboy baligya sir. Mga pila ka na kantidad ng mga baboy nung sir? Ah, dako-dako mga na sir. Siguro sir, kining baboy sir, mga di mo mga 20 ka gramo sir. Ah, kadako po ng babuya, grabe no. Kasi mo ana may taod. Sige, Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki! sige. Dire, bata-bata. Kana Ato bata na ta. Okay, kanang down ako. Kuan. Kana tong motor oh, bahala ra ba gikan ni China. Bira sa bata-bata kay gatong pila kay suol na kuan ni ay. May mabot ang bayar da. Tuman ako, ako'y bugas. Yo, Oh, Noy, oh. ikaw tong ni nanawag na ako kanina, Noy. Oh, ikaw tong gitawagan gani hadi ay. Oh, Oh, ano ba ito? naman kakababoy na yung baligya. Ay na, kay baboy kang baboy ang tawag nimo gani hang ako'y baligya, mo tanap jag unsa. Pila ka to ka kilo? Kilo, kagaman ng kilo mong ingon. Ay, pila day? 20 ka gramo. Ay, pila man po gramo? Sa may baon sa mga asawa sa una. Isa mo, babratuhan lang ha kay parang di mahal. Tag ko ano, 75 centavos. Nya, Kasa man ka bay. tagas amo asa una. Oh. Nama ko na may balik ang baboy ko noy. Naan na pod ni. Ha, kailan mo? Nama po lagi diri ka. Labaw na tihi kayo ayo. Ako may pakuha na. Ano man tihik na? Tihi kayo. Ah, iya tihik kilo na tihik mo Ay ka. katuon noy, kay kung mas tihik pa ko noy, mas labaw pa ng tihik noy. Labaw lagi. Ay, yan ano man? Tihi tinatikan. Kailan mo ba? Oh, kailam eh. Nami ko ang baboy. Oh. Nya, aga ko atag 120. Oh. Agi atag 130 Gs man. Ah, barato ya, barato. Tik lagi Tihik ate. tihik na jis. Lagi. Ako ang may mahal, imo ang may barato. Ano mang barato may ha? 120 naman ko anya, ako kay 135 man. Ano ba labog iya ha? Oh. Oo, Mao ka ni tihi kay labaw Ay, iya ha. Ah, mo rin tihik labog iya 5. maray tihik na labaw. Nya may ano nga nagabot mo mundo ha. Aw, ako ari jud balikan nimo na ko Ano noy. yun na nako. Ari na ari. Kay ako may mo ikaduha ang gitawagan, wa man ka nag-ingo na tawagan nimo Lagi siya. na. Ano Allah? Sama to dapita. Aw, bao lang ani nila. Ako na Ora man nakatod Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki! na ba sa dapit ng lugar nila? Naghanar magdako pa nagyan ay naghilmet na Iba lang nga. siguro. Punta na. Pangunsan ako kay makas niya ni akong gas. Ka. Ikaw. Ako lagi papalito na na niya. Kay brasa man Ayo. bata. Ay, wala papaliton. Disco. Naitawag Oh. dire. Ano de? Aman. Dayon me. Oh, Pwede mo dayon. Dayon. Sige. Sige mo mukatang-atang sa palit mo baboy. Ano sa mga Tagba man mig panawag kay. Daghan na ba kay tako abot mi anong dire. gagian? Ikaw buyer? Ako Naghilmet lagi me. bayar. asa may tinuod ninyong buyer? Ako. Kani. Cellphone na hugi kag sayna. Mamalit mo? Oo. Ano sa mga naong nagaong uling-uling man. Para mang naon nimo di kasaligan. Di magsilbi dito ay grabe daghan ang dakop gipang bagisa na mong naon. Labaw po ning tihi. Nag-andam naman gani mi daan. Ay, yung kapalitan na kay tihi kayo na. Nag-abot Ay. na dud oreg mga Nagpiti tihik. nga ni bursa. Hay iba. Ay baron. Tihi kayo lagi na. Tihik na siya tihik. Oh.
Ako si Pakuan na. Ako kay bago bayad. May bawa na ni kung Kami noy kay gigutom mo magkaka. Gusto lang ibugas. Aw ay imo manidaw na namo. Manidaw? Oo. Oh, money down. Pila ba daw ninyo? Ta pila imong pila ka kilo mong baboy? 20 ka gramo. 20 gramo? Ay, Oh. kalibag taga ni. Na. 20 gramo. Oh. Ay, murag Ah baga-baga mahinuning ako anon diri noon. Ah, mas Ay, mayo Kwarta sa kung kuan bayer baga-baga ni. mas mayo makibaw mo adto tas baboy. O, tara, tara. Ano? ta. Magkuha sa kong kwartas U-box kinibilin. Tara, tara. Tara. Ato na mi. Ano yung baboy? Ah, kini. Ano yung bigyan ako kay bugas? Mao na imong baboy sir. Oh, mao na. Bukang sa natong helmet ay. Di man lagi na mada. Ano di mo da? Aglubot ni kubalan. Ha? Unya ra Wala. tawag hani may love suswit. Ay ay. Napamoy ko Yagro. diri. Busy ka boss. Usa ka bayer, sa kanimo mga boss. Dawat? na to. Ayaw to papakuan na busy kayo. Mano mo baboy giingon na. 20 ka gramo. Pila ka ni Oh. katuig noy. 50 katuig. To Ginoo. Humok pa, humok. Kumuk pa? Ako lagi palitan na. Kare ba mabaga aglubot Kamo? ng baboy. Birthday man sa kuan. Bariyan tanan ako. Ato ba? Pila bet nimo? Lagi. Ato na hanyog. Lugar Kalibo. na kuan ba? Kalibo? Daan Oh. na lugar at Ako ah, Nubisintos. 900. Tulit-sunon. Pila pa sinyo ni baboy? Na ayo 900. Oh. Amo nang palabon ligas og uno. Uno? Oh. 30,000. 30,000? Oh. Asa may tiro mo Lagi ni? tihik na 30 mil. Amo ako asud. Ari na lang na sa kalibo kay Ako, ah. kas ditso. Pasitso. Oh, Wala kay bugas. baboy na minaw na Koy ako. kaso. Wala mo kay bugas. Ikaw wala pa siya boss. Nubisintos lagi kay ako may barato mahal-mahal. Ay mahal mo ha. Ako ko nang bari karon. Mga barato. Kay Kay- barato na ng Nubisintos. Kwarta na ko. Klaro mo kay wala kay bugas, gusto na kay ko. Noy, ang kwarta na ugay kanig bangko. Noy, di, Bangko, bag ko na. Bangko Bangko. lagi. di ni mahimo noy kung sila imo papaliton kay ano. Oh. Bisig asa namin agi ni dakop. Wala dakop? na niguro kog Sila helmet. nagilakaw raman Sila sila. nang gilakaw ra man eh. Wala asa may tiro ni. Asa may bayro mo tiro ni mulit ani. Adi po na Ako, mahimo ako, di na ako ako. na mapalit kay Ha? na mo ko kas o sa kalibo daan. Ako lagi. Unsa ba mga bayira? Inyo ala baboy ya. Ako ni. Amo sugot tigla doon. Oh ya, tara. Ay, ako lang ning barya noy. Asa Inyo ala. Eh, ya kamu. Boy, ako lang ning barya noy. Mabughat ko nga nanay. Grabe ang dako ano mabuya. Gaman mo buyo, beto para mo na. Ako sa tawag ambulansya. Ha, mo siya. Kay pasyente ko ni boss. Pasinto niya baboy ni. Ako ako nagunit. Baho abo ko to. Yo na tuloy. Baho abo ko to nang mabuya oy. Kay nahikog ka na. Hello. 1.5 time ka. Oh, dala, dala. Sino? Ge. Bugi madiri. Nara. Ano? Wala. 1 2 3 Go. Shout out tek. Ay ko. Gawin ka mo rin. Shout out ko ni Joyce Dumundok. Shout out ko ni Jocelyn Alestre, og si Lynn Bolino, og si Dominador Hoybia, og si Kanana Bilar ba Bilar siya ito? Batahon ko to. Shout out dai ko kang Sopresyo isto. Kang Onggak og shout out ko sa Largo Family og sa kuan kanang Kahis Family og hinaot na inyong suportahan ang among vlog guys nga Buhol Pakatawa OBE. Please subscribe sa among YouTube channel og follow sa among page nga Buhol Pakatawa. I hope na inyo kaming suportahan guys na kuan bisag simpleng like and follow and subscribe lang ng mabuhat ninyo so dako na kayo ng tabang sa amo ang community nga pag-vlog. So salamat kayo guys. So Shout out ko ni Arce Hoybia Campania. Natawag ko sa kong amigo na si Miko Orstila. Marto. Subay. Sa tao de kong CJ Garcia. Mara. Shout out din ni Ug ni Jocelyn Lab Kakayo from Bilar Bohol. ug ni Janice Declaro. og sa og ni Boss Eloy og ni Boss Vincent Roquel sa Rigumba. Og si Elmer Saligumba. Thank you. Thank you.